kalag ug lawas. No, importante kayo nga atong kalag. Mo din ang usahay hatagan itugot sa Ginoo nga masakit aron mahinumdum ta nga naday tay kalag luwason. Mabutang daghan mig mga kaso dire nganong nangasakit kay sod sa taas nga panahon di tigsimba, di tigkumpisal. Nagpatuyang pagpakasa unsa may giingon sa Biblia, Sirach 38:15. Mahitungod sa tao nga magpakasala, batok sa iyang magbubuhat, siya angay nga masakit. Maho di ay nga daghang mga tao nga humans kumpisal tinud-anay ang ilang paghinusol, totally healed ang ilang mga gibating sakit. Kay kanang ilang sakit sa tuhod, hawak o etc. ang ugat tinubdan ang ilang mismong sala. Mao na nga nay tay katikisem. Dili man ni paras albularyo nga inigabot linya, tuphuan, payhupan, uli. Dili man ningon ane. No nga dili mao na nga moagi gyud tag proseso. Arita. Dunay ay kuan day announcement den no nay hangyo nga atong kauban kinsa tong nakakita og yawis motor palihog iuli dire sa atong lamisa. Nay nakauban nato dire si Brother Leo nawala kuno nahulog ang iyang yabi sa motor na wala siya kibawog saa. Ay pangita niya daghan ra bata. Kinsa tong nakakita palihog iuli. Arita. Dunay duha ka klaseng sakit, natural o preternatural illness. Unsa may kalainan ng duha? Ang natural illness, ang imong sakit, ang ugat tinubdan natural. For example, taas ang imong BP kay kusog ka mukha og humba. No, naay cause, naay natural cause. Moingon gani kag taas ang sugar kay kusog ka moinom og soft drinks, naay cause. Hampol, galipong-lipong ka, vertigo ka, kay call center ka trabaho, kanunay ka di matog og magabi kay magbuntagay kasi imong trabaho. So ka siya na ay natural cause ang imong sakit. Kayo usahay God, ang natural illness, ang cause gud niya number 1 gud nga cause na natural illness kay giguba nato ang order and regularity sa Ginoo. May kag order and regularity. Ang God is God of order. Doon na to'y hanay, nanan siya'y hanay, nanan siya'y balaod. Di ba kabantay ta, na ay oras nga, inigabot aning orasa, katugon na gyud ta. Ang Ginoo nagbuot ana. Ang Ginoo nagbuot nga kanang mga orasa mumata na ta. Ang Ginoo mo'y nagbuot nga anang orasa mamahaw ta, maniudto, manihapon. Siya'y nagbuot ana tanan. Kung gubuon na to ang order and regularity sa Ginoo, mao nang ma-disorder ang atong lawas. So mao din nga kung gusto ka nga di na ka magtumar og losartan aron dili mahimong maintenance sa sakit nimo ng losartan, undang og pamista. Ang nahitabo gud ani kay ano ako man ang giapel ning natural illness nga di man ko doktor. Tungod kay daghang mga tao nga ning are dire nga nagtuo sila nga tanang sakit tambawang padre. Dunay natural illness. Ang natural illness makita gani namo nga imong sakit natural ang hinungdan i-refer na namog doktor. Kay uban kay masuko, mahiubos, wa gazon ni tarungag ampo na nga kanang katapusang speaker ng buntag na tapuhan mo ampo gamay kazog uwil gihid-hid. Mao nang wa ko mauli ning tikig gihapon ni hong liog kay wa man maminaw, no? Bisan pa ihumaw na to usa ka baril nga imong liog o holy water o holy oil kung wa ka mayawa wa jud na kwenta. Kaya ang exorcism di ay unsa man ni siya para sa mga tao nga naay preternatural illness ato pa ang sakit nila ang nagpaluyo yawa. Kung kay ang exorcism ang deliverance di ay pagampo na sa simbahan aron mulayas ang yawa nga naa sa lawas sa tao nga naghatag og sakit. Kung kanang imong sakit tungod na sa imong pagkapalahubog, kinsa may atong palayason? Nga wa man na yawa. Nga ni ha, mo na nga ato nang iklaro kay aron dili mo mag-expect og di mao. Mo na nga, Brad, ikaupat na naman hong ari na ni Brad. Bago pa niya naitabo. Pwede bag si Father Darwin na dyan mangunay og ampo no Brad kay wa man gyapon mawa ning sakit sa hong buko-buko. Sa ato pa day nay wa motalab ag pagampo sa mga minister. Si Padre ra jay epektibo. Basin Brad. Motong giingnon nga unsa may imong reaksyon sa dihang giampuan ka, nanginit ba ka, napasok ba ka? Wa man pod Brad kaluoy sa Ginoo. Di giprangkano wa ka mayawa
Kung gusto kang si Padre di mo unay og hikap nimo, wando handle nimo, usara sa requirements, kinahanglang mayawaan ka. Mao man ay tuyo sa exorcism. Nato ni klaro na kadto ang exorcism di ay pagpalayas na sa yawa nga nasa imong lawas nga naghatag og sakit. Mao na nga kung makita gani namo nga ang imong sakit is natural illness, amo gyud mong i-refer og medical doctor or psychiatrist. Ana gyud. Kay aron maklaro ni, aron di mo mag-expect. Either mo tuo man mo namo or dili, basta kay giprangkahan na mo nga wa ka mayawa eh. Oh, praise the Lord. No, saon man yung sakit umang ko kwarta brad, i-offer ng imong balatian sa Ginoo. Maulabi na ng mga idaran na ta, nga sakit na nato mga lutahan, ihalad na tanan sa Ginoo. Kay posible pod panghimayad na sa imong mga sa. Kay ang purgatorio mga igsoon, pwede na dire buhaton sa kalibutan ug sa sunod nga kinabuhi. Mo na nga tingali, pagbuot sa Ginoo nga mag-suffer kadaan karon, aron inig kamatay nimo, di na ka mag-suffer. Mo ditso na kaglangit. Kay matod pa ni Saint Agustin, bisan pagtipuon ang tanang kasakit aning kalibutan na, dili na makumpare sa usa ka adlaw nga pag-antos sa purgatorio. No, complain ka na imong cancer karon, layo ra kaayo na sa ug adto kas purgatorio ibutang. No, kay matod pa ni Saint Thomas pa to Aquinas nga ang intensity, ang gikusgon o giiniton sa kalayo sa impyerno o purgatorio parihas ra. Ang diferensya lang kay ang purgatorio temporary. Mag-aircon manggani ka mo reklamo, manggani ka ning atong opisina kay way aircon. Unsa mo ambak nganhon kag impyerno o purgatorio, dawata ang tanang sakit. Karon unsa na to pag-ila nga kining atong balatian is preternatural. Kining mga problema sa akong kinabuhi, unsa na ko pag-ila nga nakasud na ang yawa sa akong kinabuhi. Number 1, dunay gitawag na tog demonic infestation. Ang demonic infestation, ang yawa naa namuyo diha sa balay, lugar, kahoy, pangpang, bato, etc. Mga butang sa kinayahan, apil mga mananap pwede na nilang sudlan. So kana ding mga kabaw nga nayawaan ang term na infestation. No, nay mga so kana di ang mga namuzo sa mga pangpang, mga kahoy, mga sapa, dagat, mga kana tanan dili na tinuod nga engkanto. Dili na walay engkantong itom, engkantong puti. Puro na demonyo tanan. Kay duna ray tulo ka kalibutan, the natural world, kalibutan natong mga tao, physical world, yung makita nga mga butang, apil ang kawanangan, mao na physical world. Ikaduha, the preternatural world, kalibutan sa mga fallen angels, mga ning rebeldes Ginoo. Ikatulo, the supernatural world, the world of God, mao nang heaven. Mao na nga, kung moingon ang simbahan, kini nga milagro, no supernatural in origin. Sa ato pa, dili ni gikan sa Dios. So kana nga milagro, duha ray posibilidad ana. Either magic ra nang ginama sa tao, tricks lang, ang tao gagama-gama na, or ang daotang espiritu maoy nagpaluyo sa maong milagro kuno. So mao na nga dunay tulo. Mao na nga kana di ang mga naas, mga pangpang, mga balay nga manglihok ng inyong mga lingkuranan, infestation ang term. Dunay mga daotang espiritu na muyo. Ang infestation, duha ang iyang manifestation. Number 1 is hunted. Ang hunted, mao nang kasagarang report na mo, ila kunong mga lingkuranan, mulihok, ila kunong lamisa, mo sayaw-sayaw, kuno way tao, mo print kuno tong printer nga way gisaksak, muon rakalit ng electric pan, ilang mga appliances, maningog nga way tao, muon and off ang suga, naay maligo silang CR, way tao, tuktukon kuno nimo, mo tuktok kuno balik. Datoy usa ning reklamo jud ibaligya na jud namo ning among bahay brad. Di na jud masabot daghan na kaduming nakita, daghan kaduming naay mga white lady, mga diwinde, mga kapre kuno, masabod kuno na mapakog kuno ilang pultahan, muuzog kuno ilang tibok bay. Grabe ang ilang manifestation. Sa pag-uli na mo brad, abi ni mo brad, diha na nilungag among rice cooker, way tao. No, nabuutan o gamay agyawa na muzo. Mao bitaw mga ayaw so mo kumpiyansa palit anang balay og yuta nga barato pagkabaligya. Kay naanay tendency naanay pakapin yawa, mao nay nakapabarato. Infested ang maong lugar. Infestation. Ikaduha, doon ay gitawag na tog dormancy. Ang dormancy, ang atake sa yawa dili nimo makita physically. Wa kay mamatikdan nga gakaraw-karaw. Pero ana siya makita sa spirituality o kinaiya sa namuyo sa balay.
Unsaon na to pag laktudo na to. Once gani ang usa ka pamilya nagpuyo sa usa ka pagpuyo nga walay gugma, kalinaw ug panaghiusa, automatic infested ang mong pamilya. Bisan pa wa manglihok ng inyong lamisa. Mo nagdormancy, silent attack, murag natug lang ang yawa. Naa sa kinaiya. Mo nang mailhan nimo ang bana di tig simba, di tig ampo, mas pinangga pa ang manok kaysa pamilya. Mao man mga basta gani maghari ang sala unya minus ang pangginoo o magampo man gani pod, nimba man gani pod, pero mga bija pod gyapon batasan nga kanang dili lagi tihik muhog sa sibot. Pero tihik po sa ijang mga katabang, tihik po sa ijang silingan, manghatag manggani pog pansit, katong gamolds na pod. No, kanang mga ingon ng klasya sa tao, basta gani makita nimo nga kanang pamilyaha, wa maghari ang Ginoo, ang kagubot, wa magkahiusa, automatic infested. Mo na dormancy. No. Gani na ay mga tao nga galakaw-lakaw, wa sila kahibaw. Mo ang term ni Father Darwin na walking possessed, pero ang tukma gyud nga term ana dormancy. Ang yawa na aning kuyog niya wa lang na muriak kay wa man maprovoke, wa pa matandog. Inig katandog ana muladlad mo na inig ampo sa exorcism man hitabo to dire. Nagahabak man wa man mo surrender sa iyang habak, lahi ang giapo ang padre agatong naay habak aring kilid mao ning react mao na dormancy. Ang yawa nga natog nga naabiren mog natog nga naa niya mingladlad kay wa kagwanta sa prayer. No kana kung mga tao nga di ganahan mo simba, kanang mga tao nga murag muidlas sa simbahan, kana bitong ito aversion to the sacred, bug di ka ganahan sa mga butang nga sagrado, gaduda so ko anak nila. Nganong di man musud og simbahan, mura magialingasan. Di man maminaw, di man mosabat sa rosaryo, mura man og matog, manhinoon, maluya man. Sa ato pa na joy yawa nagpaluyo ana. Kay ngano man ang musiga man ang mata og mag-Facebook. Nda og rosaryo 15 minutos ra ngano man ang mapawong man ang mataha. No, pamalandungi kuno ninyo nagbalik 50, bahalag di mo katog. Arita. Ikaduha, dunay gitawag og demonic infestation, ang obsession. Ang demonic obsession, ang atake sa yawa, ang tao mag-suffer og uncontrollable negative thought. Negative kanunay imong hunahuna, negative ang naa sa imong imagination. No, kanunay ka maka-imagine og mga negative, mga hadlok, mga horror, blasphemous, mga blasphemous, magampo ka na ay mo diktar mo na hago-hago magagampo man goy Ginoo, bungo ang Ginoo, o di ba? Tuo man ka nang Ginoo, gibiyaan na ka sa Ginoo kay makasasa ka. Kana bitong kanunay ka giakusaran. Na di ka angayan, kanaya mo i-down ka kanunay sa imong hunahuna ragod na negative thought. Then ang yawa di ay mo kapyot siya sa imong memory o imong emotion. Ingani ang mahitabo. Ang technique sa yawa, ibutang tanan kay kontra. Nganong hangtod karon napo nakatuig o 20 katuig ng nilabay, nganong wa man ka makapasaylo, nganong wa man ka makalimot sa iyang gibuhat, kay ang yawa na aning tapot sa imong memory, kay naa siya sa imong memory, pahinumduman ka kanunay sa tanan nga nahitabo nga sakit. Mao na nga bisag 20 na katuig ang milabay, labas pa na sa imong memory. Ug kay naaman siya sa imong memory, kanunay pod mapukaw ang imong emotion. Mao nang kanunay kang nasuko, di ka move on. O kanunay man kang nasuko, kanunay nimong ma-imagine ang imong kontra. Tanan ng tungo, imo nang nahimo. Mahagbong puntag sanggutan, malumos pa unta kang buanga ka, matigba ka tanan nga mga panghimaraot, imo nang nahatag. Tungod kay negative kaayo ang imong emotion o ang imong kanang imong hunahuna. Mao na mga igsoon, obsession. Isa ka asawa may anhi dire na ay musulsol sa iyang hunahuna, patya imong mga anak o imong bana paghikog inighuman. Napoy uban magampo, during sa pagampo, musod sa ilang hunahuna tong mga malaway o bastos nga mga imahen. Ma-imagine niya tong mga bastos. Kadi siya ka-focus sa pagampo. Kana bitaw ang mga tao, kanang obsession, gud kanang di na kakapugong pagpakasa ba? O di ba mura kag maluya og di kasa? Bisag nahibaw ka nga sa ning moangay pare, magpa-pronset sa simbahan kay gwapuha jud ni Father mo sugot, gadyo kog paangkan ko ning pareha. No, mayawaan gani mo ana mirisi. No, na obsession.
Sunod, doon ay gitawag nga tog demonic oppression. Ang demonic oppression, mga igsuon, hatagan ka sa yawa o physical illness nga way findings doktor. Daghan na nitabo diri na nagko ng tiyan, ng hubag ng liog, abi ni mog tinuod nga goiter, pero sa laboratory dili na goiter. Wa mo'y rason nganong burot ng liog ana. Na gani dire mga laki, gasayal nganuman ag itlog na ingog buungon kadako. Why finding ang doktor nganong gidanlak siya kalit. So mao na nga pag-abot pa dire kay physical oppression man, pag prayer of deliverance, pagpainom sa holy water o holy salt baron o kanang holy oil, na uban nagsuka og lansang, nagsuka og buhi nga uhipan, nanggawas tong mga buhi nga mananap siyang lawas during sa prayer. Ang iyang sakit dili natural, preternatural, demonic in origin. So kanang gipang barang, gipang lumay, gipang buyagan, unsa pa nang mga ganang gahom sa kangit-ngit nga ning dot nimo, demonic oppression ang term ana. Oppress, gipas dunay yawa nga nagpaluyo sa imong kasakit. Unya ang oppression dili lang pisikal, pwede hilabtan sa yawa ang imong emotional ug ang imong relasyon. Mao na nga daghan kaayong once gani nga kanang example, close kayo magapgap, plano na mong magpakasal. Tungod kay ang imong ginikanan wa man makauyon sa imong pangasawon, midangop nagmamamarang. Unya karon gipaguba ang iyong relasyon nga magbuwag mo, kalit ra mo kabungkag. Mao na nga ang gusto sa ginikanan nga kini may imong pakaslan kay dato maluwas ta sa kalisod. Unya may ritual ana nga dili gyud ka magmalampuson sa imong kinabuhi kung dili matuman ang planos ginikanan. So mao na klase sa curse, binding curse ang term ana. So mao na nga kanang klasiya og ikaw nga naa kay uyab nga gipanghimaraot ka nga di mo magdayon, madutlan ka kung kamo sa inyong panag-uyab gatimo-timo na mo. Wa pa mo'y kasal, gauna-una na, katong sala sa pagkighilawas, maotoy pultahan sa yawa nga madutlan ka sa tunglo. Mabataog tungluhon kasi mong ginikanan, imaldisyon ka, tinuod yun na, daghan kayo mga nganak, imaldisyon sila silang ginikanan, na sa Biblia. Si Rock 3:9, sa paghatag sa ginikanan o panalangin sa ilang mga anak, gilig-o nila ang sukaranan sa ilang pagpuyo. Apan sa pagtunglo sa ginikanan sa ilang mga anak, gibungkag nila ang sukaranan ni ini. Mao nga daghang mga anak nga guba ang ilang pagpuyo tungod kay gipanghimaraot o gitunglo sa ilang ginikanan. Nganong nadutlan naa sa state of mortal sin. Bisan pagkapila kay panghimaraot sa mong ginikanan, kung why doorway, di kasod ang yawa. Mao na. Arita, padayon. Dunay financial oppression, daghan kayo mga dato. Dato kayo, sinsos kinabuhi, prosperous, abundance sa ilang mga material nga butang. Pero nikalit ka bagsak. Ang financial oppression, mga igsoon, kanabang, naay kwarta mo, abot nimo, pero mahanaw ra na. O diba, pareha mong saktog trabaho, pero na-feel yun nimo ang kalisod sa imong pagpuyo. Kaya murag paminaw nimo, nagsahod kag tubig sa usa ka sudlanan nga buslot. O dili ba kaha, sige kag paningkamot, wag yo'y abot. Mo nang masina na lang ka sa imong silingan nga, ano man yung namaligya, ning newspaper, malipayon man sila. Mura ba i-compare na nimo imong kaugalingon, ako, ano, dako man kog sweldo, anak, masina na ka. No, ang sunod ana nga kanang batawang murag na ay blockage, na feel nimo nga murag ang grasya o panalangin sa Ginoo, wa ka ka-feel nga naay Ginoo. Bisag sige kag simba, sige kag ampo, murag layo ang Ginoo nimo. Kay ang yawa di ay bumbahan kag daghang problema kay naibawas siya nga inikalumos nimo ana pasanginlan nimong Ginoo. Daghan kay ning encounter nako ana dire, brad ngano man gingani man kos Ginoo, brad. Tig-donate man tiles sa simbahan kanang among simbahan, brad. Ako'y ning donate og tiles ana kanang among simbahan. Ako'y gapa-aircon ana. Nabuy-buy na. Dagko man kog hinatagan sa pare, brad. Gani mo palit ko kanang mahalon nga isda jud kanang mga seafood ba ipakaon anang pare magmisa sabay pero nganong gingani man kos Ginoo. Namuhiboy. Ato ning klarohon karon unsay rason nganong nakasod ng mga butanga sa imong kinabuhi kay aron ta mauwaw mo uli nga gibuhiboy na tong Ginoo. Andam na ba mo nga makakita sa rason? No. Ikaliupat nga atake sa yawa ang demonic possession. Ang demonic possession sanib. Once nga ang mo ni pinakataas nga atake, once nga masaniban ang isa ka tawo, kontrolon sa yawa ang iyang lawas pero way labot ang iyang kalag.
Mao na nga usa ka tawo day nga poses mura ra nagnatog. Magwild na, mamaak na, manipa, kusgan kayo, pero mura ra nagnatog kay inig mataan na o mahuwasan na, wa na kahinumdom siyang gibuhat. So dagan may kaso dire karasimana mapriso ng bukod og sundang na poses di ay wa siya kibaw ng bukod siya sundang. No katupong kanang mga nasubraan kahubog di ba naay mga tao nga og mahubog mawa sa kaugalingon magwild isumbag ag bungbong nabuslot ag bungbong sa bahay pagkaugma pa day no nabuslot man ning bungbong wa kay bawg siya gasumbag, that is demonic possession. Na-possess siya. Mao na kinsa ganitong espiritu sa sobrang kahubog si Beelzebul. Mao na. Karon areta. Unsay mga rason nganong ang yawa makatod sa atong kinabuhi? Numduman na to ha. Kinahanglan gyud tang ang gigingon ni Edison ganiha aron mahimong epektibo ang sacraments, ang sacramentals, proper disposition ang gikinahanglan. Number 1, authentic Catholic faith. Kinahanglan ang atong pagtuong Katoliko, tinuod nga pagtuong Katoliko. Kay daghang mga tao, Katoliko, Catholic by name, not by heart. Katoliko lang sngan ba? Pero pagano og panghuna-huna. Mao na nga di ikatinga nga dire daghang mga katekista, minister, unsa pa nang mga kanang katungdanan sa simbahan, pag-abot dire Jesus ko Ginoo nganong na-possess man na halos naman gani ni palayason sa isang bana paipunon sa pare kay grabe ka aktibo sa simbahan. Pero nganong nayawaan man tungod kay daghang mga aktibo sa simbahan pero ang pagtuo contaminated, dili pure Catholic faith. Some example. Unsa may giingon diha sa Colosas 2:8. Busa matngunin ninyo nga dili kamo matunto o malipat sa mga pagtulunan nga gikabilin-bilin sa mga tao ug sa mga espiritu nining kalibutana nga dili gikan ni Kristo. Sa to pa dili tapadawaton og mga pagtulunan nga gikabilin-bilin sa mga tao nga way connections pagtulunan ni Kristo. Mo na gitawag og occult belief and practices. Mayon kani kag occult hidden power with its not comes from God. Naagani kay gahom nga dili gikan sa Ginoo, occult power na siya. Na kay pagtuo nga kana nga pagtuo, nagtuo ka sa usa ka gahom nga dili gikan sa Ginoo, occult belief na siya. Some example ani. Unsa may giingon sa Catechism of the Catholic Church? Ganong kinahanglan man tang mamati sa official teaching sa simbahan. Kay diha sa 1 Timoteo 3:15, ang simbahan mao ang haligig sukaranan sa kamatuoran. Unya sa Mateo 18:17, ang dili mamati sa simbahan is likewise Ginoo. May sama siya sa kubrador sa buhis o makasasala. Sa panahon ni Kristo, ang mga kubrador sa buhis sinalikway sa katilingban. Sa ato pa, kay nahisama man kas kubrador sa buhis, sinalikway ka sa matas Ginoo. Mao din nga bisag sige kag simba, dili mo tuhop ang grasya panalangin sa Ginoo nimo kay ikaw man mismo may biya niya. So naay mga occult practices. All practices of magic or sorcery by which one attempt to tame occult power so as to place them at one's service and have supernatural power over others, even if this were for the sake of restoring their health, are gravely contrary to the virtue of religion. Catechism of the Catholic Church 21:17. Tanan nga magpractice og mahika, mga anting-anting, unsa pa nang mga gahom-gahom niya, tanan nga nagbaton kag gahom labaw sa uban. Kining tanan gravely contrary to the virtue of religion. Ang bot ipasabot anay usa kini kapagluib sa imong relasyon sa Ginoo. Mao din na sa Deuteronomio kapitulo 18:10 hangtod sa 11, ayaw kamo pagsundog sa mga patutuo, sa mga diwata, sa mga salamangkero, sa mga mananagan, tigsangpit og espiritu kay gikasilagan sa Ginoo ang tanan nga nagbuhat nining mga butanga. Pariharagod na og ikaw imong asawa nangabit, imong bana nangabit, natural masuko zog ka. No, nganong masuko man kaday nga wa man kano pulihi, gidugangan raman. Agree mo aron? Wa gazod mo wazod masibo nang inyong panghunahuna og okay ra na ninyo. No? Mauna unsa pa may mga klase sa mga occult nga angay na to. All forms of divination are to be rejected. Unsa mga pagtuo nga angay na tong i-reject? Kini mga occult belief. Recourse to Satan or demons. Daghan na may mga cases, gani na mga cases dito sa Manila, mga seminarista na possessed, na gibaligya nila ilang kalag sa yawa, una aron makamao siya mo drawing.
Doon na pa mga tao nga ilang gibaligya ang ilang kanang ilang kalag sa yawa aron mahimos siyang top notcher sa philosophy baron kinabrightan tagan siya kanang grabe nga intellect kanang kahibalo. Nasunod, naiuban pod gibaligya ang ilang kalag sa yawa aron makamao mo gitar, aron mo sikat, aron madato. No? Recourse to Satan or demon. Nalain pa, kitang mga Pinoy, labi na mga bulano, naatay kaugalingong bersyon ane. Sao nang gingon ganiha kanang mga namuzo sa mga pangpang, mga kahoy, mga demonyo na tanan. Pero unsay atong gihimo? Tabi migo, labay ko. Giamigo hinuon. Recourse to Satan, ningdangup ka. Mura kag nangaliyupo nila. Nay nagkaraw-karaw sa bayway tawo, lihok man migo, hadlukan baya ko migo, adjaw ko hadlukan migo, maluoy ka migo, sabot ta, puzo laman aning bay, adjaw paglangas. Anak lamang ka ng underground. Ano laman, imo nung gitagaag authority. Mao nang na-infested ang imong pagpuyo. So kanang mga tabi-tabi po, dako na siyag peligro kay imong gihimong BFF ang yawa, best friend forever na mo, kuyog naman mo. Conjuring up the dead, unsa man ang conjuring, kanang manawag og patay. No, maadto kag espiritista kay patawag ang kag sa imong lolo, kay patuganon imong lolo sa agyawis kaban. No, ana. Kana bang mga tao nga mutuo bitaw nay mga tao nga mutuo sila nga ang kalag sa tao mo possess sa iyang mo possess kuno dili na tinuod. Always yun nga deception. Ang kalag sa usa ka tawo dili musod sa laing tao, mo possess ako si Tampulano, imong silingan. Peligro na. Sunod, kanang other practices falsely supposed to unveil the future. Kana bang gusto kang makahibaw maabot. Kan tagna bitaw na ay mahugno nga tulay, na ay rider mamatay, na ay rider malumos, kanang motuo ka na ikaw. Gama kag pultahan siyawa. Consulting horoscope. Kana ba og natawo kag Mayo, zone ba na lapita, Gemini, Virgo, Sagittario, Scorpio, mao nang gakwintas kag mga kanang gitawag og mga zodiac sign. Napoy mga bracelet nga zodiac sign. Mao na nga og naa ka ng mga butang nga gagama gyud kag pultahan sa yawa. Unsa karon kay nasakit naman, giboy-boy ang Ginoo. Daghan kayong mga dato nga hilig og lucky charms, hilig og pampaswerte. Karon nga nasakit, nagkanser, wa nay kayuhan yang sakit, giboy-boy ang Ginoo kay ngano man ning ginuuha, wa man makaadyo sa hong sakit nga ning donate man kog tile sa simbahan, ning donate man kog aircon. Kinsa may gasugo nga pasudla ang yawa sa imong kinabuhi. Ginoo ba day gapalit anay imong bracelet? No, na kay mga Buddha, na kay mga pungsoy. Attraction siya sa dotang espiritu. Astrology. Ang astrology, pagtuo na siya nga ang movement sa mga planeta sa kawanangan na connections tong kinabuhi. Sa Pilipinas, kitang mga Pinoy na ito kaugalingong bersyon, ngagnaaga ni eclipse, pangtaguan tong mga buntes kay maabno kuno o maigo sa kahayag sa eclipse. Mabuang kuno, mabungi, mamatay, kay nasilawan sa eclipse. Astrology. Di maligo og adlawng Biyernes kay tinggawas og engkanto. No, kanang mga ingana ba? Tuo kag nay connection ang adlaw sa kuan imong kinabuhi. Sunod, palm reading, magpahimad. Magpahimad kay ikaduha na jud nahong bana na matay. Moingon putong kuan nga, kuan mangguka buayahan, mangguka mao nang talimuno kag bana, mo nang sumpao na to, kudlitan, no? Kudlitan da jon og tipasi kay aron mamatay kuno tong buaya. Unsa ang mahitabo, di ka manghunaw og balik tulo ka adlaw kay og manghunaw ka mabuhi ang buaya. Sunod, interpretations of omens and lot. Halos tanang butang hasta damgo na ay meaning. Og magdamgog tae, kwarta kuno. Og magdamgog has na ay naglueb. Og magdamgo nga na nagsakay og eroplano na ay meaning tanan ba? Ipo-ngipon ay mamatay, makakita gani og iring itom adlawng Biyernes, adi ko mo dayon og lakaw kay di malas rong adlaw. Interpretations of omens and lot. Imong gihatagag meaning ng mga way hinungdang butang. No, na kanang mga tuo-tuohon sa damgo, mao na sagad jud mayawaan. Kay ang yawa na mutuo de ka, musod ng yawa nimo. Mo na nga moangay man sila. Sunod, clairvoyance. Kansa man ang clairvoyance? Kanang mga open ang third eye, makakitag agta, duwende, kapre, proud ra ba? Kay na ako noy gift. Third eye is not a gift.
Ako nang i-explain later on. Recourse to mediums. Unsa man ning mga mediums? Kanang mga tao nga gipangsudlan og espiritu. Kaya butang tap, ning suod kuno niya si Santo Niño, ning suod kuno niya si Mama Mary, ning suod kuno niya ang anghel. Gamay ka nga budget di madaog og arsa. Ngano man pagkirig na, di naman madaog. Ning ingon gisudlan man gunag anghel nga tambok. Unsa kay sige maghingos-hingos no, anghel nga sipunon ng suod. Kana possess gyud na sila. No, daghan kay may kaso dire, sudlan kuno og Santo Niño, gagamag kapilya na nambals mga tao, nasakit man. Pre-over, matadi man Espiritu Santo ning sod, Espiritu tunto man. No? Mo bitong peligro na kana bitong mga speaking in tongue nga di na nimo makontrol imong dila nga di masabot nga kana da kay na inig praise and worship magkirig-kirig magligid-ligid itong kuan nga di nimo makontrol imong lawas unya magkapati-pante na dili na iya Espiritu Santo. Daghan kay may kaso diri gikan sa charismatic, couples for Christ, El Shaddai, etc. Kana sila tungod kay ning perform silang gitawag og baptism of the Spirit. Kanang mga speaking in tongue, mediumship na siya. Dunay daw tang espiritu may control nimong di na kakakontrol sa mong dila. No, walay bantayan na to. Sunod, mao to. Occult contamination. Sunod, dunay gitawag og occult third eye. Ang usa ka third eye, ma-open once nga open ang imong third eye, naa kay access sa preternatural world. Meaning, naa kay communication sa daotang espiritu. Mao nga the more nga open ang imong third eye, labi na gyud og sud sa taas nga panahon nakapahimos ka sa imong third eye, pertin daghanang espiritu ang kapyot mo. Sa among yung personal nga experience, once gani nga 24/7 na ang imong third eye. Sag-asa na lang kamulingi, makakita na ka. Unsa labi nagma-communicate, imo nang maistorya ng espiritong imong nakita, inig-deliverance ana o i-exorcise, automatic possess yun ng maong tao. Daghan na kayong espiritu misod niya. Ngano man nga man, ang third eye, kanang psychic abilities, daghan na siya klase. Dili na nang makakita, makadungog o makasense. Naay gitawag og retrocognition. Inig-abot niya ng baya, makahibaw siya sa hitabo ng baya, bisag way nigsulti niya. O kining kwartuhan ay namatay ani. Mao ni iyang edad. Detalye yun. Sakto. Detalye. Ang precognition, naapoy precognition, makahibaw siya umaabot. Kanang sakyanana, ugma, makras na, atos lila. Crash yun. Pag ugma, bangga yun. No, ikaw, karong si manaham, mukmo ka. Mga ingana bang mga makahibaw sa sunod nga mahitabo. No, psychic abilities na siya. Dunay daotang espiritu nagpaluyo niya. Naban as Biblia, buhat 16:16, usa ka babae nga gitugan sa yawa pagtagna sumabot. O kanang makakita ka sa mga butang nga wa makita sa ordinaryong mata. Third eye. No? Ma-open siya kung tigpatambal kag albularyo ug mag-birthday ka ikuros ng dugo sa manok sa imong agtang, ma-open ang third eye. Mga bata open ang third eye kay naay mga bracelet nga puwa itom o di ba kanang naay kontrabuyag. Naay mga kanang murag unlan nga gamay nga gipindire kay aron di matutlag buyag, consecration ang term ana. Taga kuan aring sagbayan na possess ning ingon aga ng bata nganong palayason man mininjo nga dugay naman mening lawasa. Sukad pa man sa napasyastiyan sa ginahan. Ana unsa may nakaingon kanang mato kag albularyo, aplas-aplas kag lanang ginamag Bernie Santo. Bitay-bitay ka o ganang ahos anang mong bintana kaya hindi mo duol ng ungo. Di ba? Mga tunok sa buungon, mga bagakay, mga malyurka, butangag bijasong, butangag ahos, butangag paminta, ihaplas kaya ron bahuan ko ng ungo. Ana, basta consecration. Katong taga-sagbayan ng ingon ang bata. Nganong palayason man mo nga kini mang inahan mo nagpasod na mo ani. Ning hilak in tawag inahan nga brad ako may ano man ni brad. Ning ko nga kalma lang sister. Tugan tinuod. Nakasuway na ba ka nga og mag-birthday ka sa imong bata, ang dugo sa manok ikuros sa agtang sa nag-birthday. Ay brad, kanunay jud na brad, kara birthday jud brad. Ay sa ayaw kahiubos kay sakto ang yawa. Sakto ang yawa siyang pag-ingon, ikaw nag-ingon, walang kakahibaw. No. Kuyaw ng mga tuo. Kanigong mato kag albularyo, labi naging hubag imong tuhod, hupong, hubag pay buthanan. Daghan na kag gastos doktor, dako nga gasto, ningadto kag banggiitang albularyo, pagtayhop ning buto ang hubag, naayo ka sa imong sakit. Once gani nga makakuha kag kaayuhan gikan sa banggiitang tambalan, nakautang kag kaayuhan sa abyan nga espiritu sa maong albularyo. Ang ilang mga abyan kay yawa man, kautang kas yawa.
Mao na nga naa na kay sakit karon nga bisag unsaon nimo tumar tambal di na jud na matabang. Nanay imong hawak nga napo na nakatuig nga sakit kadto ituyhad sa imo na nang gipakonsulta way diferensya. Mao na naningil nang yawa nga naghatag nimo kayuhan sa una. Samot nagkadaghan kani ngadtog albularyo, pila ka kayawa ning sakay nimo. Nasunod pa, labi naa kay anting-anting, naa kay orasyon nga di ka madutlag bala og nakapahimos ka ng mga gahuma og dili man gani ikaw ang magantos, ang imong kaliwat, imong pamilya magantos gina sa umaabot tungod kay nakautang kag kalipay sa yawa. Sa Ginoong mayawaan. Ingani ang explanation. Once gani ang usa ka tawo maulipon sa negative nga pagbati, kusog ang temptation sa yawa ana. Mao bitaw na nga kasagaran ikaw bitaw na kay problema. Naman sa imong abot sa imong nahuna paghikog na laman. Wala may kasulbaran ng problema ha. The more nga weak ang imong emotion, kusog ang tentasyon sa yawa. Karon kung makita sa yawa nga kining tawhana broken family, kining tawhana gi-reject sa katilingban, gibiyaan sa ginikanan, kanunay giinsulto sa amahan, kanunay giyawa-yawa sa amahan ug inahan. Ang may tabo na ang yawa ato hinay-hinayon nga kawaton sa yawa ang iyang pagtuo, paglaom ug paghigugma. Once gani ang tentasyon anak kinahanglang di na kamo tuo Ginoo aron mawad-an kag paglaom maong maghikog. Once gani nga mawala na sa kasing-kasing sa tao ang pagtuo, paglaom o paghigugma, musod ang yawa na maigsoon. Mao nay rason nganong naay mga rape victim na yawaan. Nganong naay mga gikan sa broken family na yawaan. Na gani mga asawa na yawaan kay di siya ka-express sa kasuko siyang bana kayang bana kanunay sakto. Napoy mga bana na yawaan kay gikontrol sa asawa anan papahilom na laman kay taon man magubot man kuno og kuan kay iyang asawa kusog mangander niya. No kanang mga butanga magbantay ta ana, no? Napoy mga kaso katulang taga Maribuhok, gi-deliveran na mo alauna ning hawa ang yawa alas 4:30. Unsay cause? Negative emotion. Unsa nga negative emotion? Iyang papa kusog mamalikas. Dire sa opisina kinadaghanan na kayo mig mga kaso, bata na yawaan tungod sa himalikas nga amahan o inahan. Kana bang sakit ahong upa, maaso bitaw bug mamatay kang buanga ka. Oh, kanang maingana nga pong bitaw, maaso bang matigba ka, laguan ako buhi nimo. Kana bang ingnon mo nga nganong natawo pa man kang buanga ka, oy maaso pa gituok na lang man kanaho dito pagkastiyan, o gahon na lang kang gilaglag buanga ka, gi-blame nimo. Mo na tabo trauma. Sumotong na itabog, yung nanong nga, tay, iyang amahan, di kalakaw. Di kalakaw kay ning hubag at duha ka tiil, pero ang gingnan nga, tay, aron mulayas ning yawa sa imong anak pangayog pasaylo. Kay ikaw nakaingon nga nung nakasod ni. Dili mawa imong pagkaamahan kung magpaubos ka. Paglitok yun sa amahan, day, pasaylo ako, ning layas ditong yawa, ang buka ang mata. Unya, ang dakong milagro, kay ang iyang papa nga di makalakaw, hangtod karon nakalakaw og balik. Tungod kay nagpasuloyan, kuan sila kaya da may Brad Joseph ato ingon sa nga gawas ko matay suot ang dughan ga MMK naman sila atong suot kay ga tani lagi nagreconcile sila no nga na no kana din pagkahimalikas man-ina ninyo bisag katuo mo kanang kuan ang simple ra na nga expression naman na habit naman ho mao na tanawa ra gud ang dagan sa imong kinabuhi tanawa ang dagan sa imong tanawa ang imong mindset naunsa ka. Kay og layo gani kas Ginoo, epekto na imong bakba nga way limit. No ana. Sunod, sinful lifestyle. Unsa man ning sinful lifestyle? Naata sa panahon karon nga ginormalize na ang sa. Ako ning iklaro, dire sa opisina daghan may mga kaso nga ugwa mayawae di magpakasal. Daghan na yun, nganong di man magpakasal. Una, di makasal kay puro minyo. Napoy uban, di pod makasal kay minyo ang isa. Napoy uban, dagag ulitaw, way kabilinggan, pero di lang yun magpakasal, kay way kwarta, o way baboy. Katurang Tagaluon. Bisa kung saan na deliveran, si man dyan muhawang yawa. Mutana, pero may kasal di ay. Mo to nga pag-decide nga magpakasal, nagpakiluoy ang mga yawa, Mother Darwin. Darwin, maluoy ka, ayaw sila kasla. Kay og kaslon sila, di na may makasod. Kay abi ni mo Darwin, ang tanan nga wa kasla sa pare, amo. Ang yawa may ning ingon ana ha, giangkon sa yawa nga kanang wa kasla ila. Mo to nga natabo human nakasal, naulian gyud ang mong babay.
No? Mao na nga unsay rason nga nung di magpakasal ning uban, way kwarta ug way baboy. Nayawaan man gitabangan namong makasal, nakasal, way kwarta, way baboy, nakasal man lagi. Sayon ra day ang requirements. Kinahanglang mayawaan. Mao nga karon nga kamong wa pa mo makasal kay wa mo'y kwarta, wa mo'y baboy. Suwayin ninyo. Kini may suwayay, padayon mo anang inyong kahimtang, mayawaan ra lagi. Kay og atong ingnon pagpakasal mo masuko man, padayon mo. Balihon na to pag istorya ba. Okay, aron makasuway gyud. Mga Brad tinuod jud lagi Brad. Plus kinadaghanan na gyud kay may kaso dire nga wa lagi magpakasal di jud maulian. Lain pa dalagita gihatod sa taga-ospital dire gisakay ambulansya. Natingami kay ngano nabaylo naman eh. Ang kami untay mohatod og pasyentes ospital. Ang ospital gahatod og pasyentes office. Ngano man usa ka daga na poses kay wala pa ka first communion. Amo na mga ginikanan tudluin yung pangajion yung anak. Sige lang pumupangaser og swertres. No, daga na di ka mo mangaje. Wa po kay pake. Kay utro man po kang wa po di po ka mao mangaje. Paampuon kag amhana mo gikumbay ni mito ako. No ana. Lain nga kanang rason dere, isa ka bata nga 9 months na possess. 9 months pa na possess kay way bunyag. Diha po'y daga nga taga human sa bunyag na ulian. Ginuka tibok lawas, di katog, sige hilak-hilak. Kusgan kayo, natingang mga doktor, bata pa mga upat pagkaol, siyam pagkabuan, upat ka nurse, hospital, galisod, ug pugong. Na-possess din mong bata. Pag adto nos bay, sipat at bata mura bitog nakahibaw sa mga sa hunahuna jud musulti gani ni ron muuli jud ko bahala kay bag-o pa man kus ministre to mutingog lagi ni ron muli jud ko hadlok ka jud ko hadlok kag mata pagsugod sa prayer pag sprinkle sa holy water sa area ag mga iro sa mga silingan gadungag tuaw sa mura ka balhibo muuli na jud ko ning anong niya man ko ani dapita no ahor jud tong gagwanta na mo sa ang team hangtod nga naka-survive na tumotoy among testing gyud sa among pagpadayon ba ministry naulian ang bata human siya nabunyagan. No, taga Sagbayan pod tan-on dalaga nganong na-possess way kumpirma. Mo bitaw mga ginikanan duol mo sakramento ayaw mo paghuwat og naay mayawaan oy di lalim. Para gani kami nga igo ra ning tabang gibugatan man gani may unsa na kag kamo. Ha? Abi ninyo bisag usa lang ka tawo nga bisag naamoy usa ka tawo nga nayawaan sud sa inyong bay paigo na nga maka mura mo gapasan o tibok kalibutan di gyud masabot ang gibati ana. No? Mo magbantay ta. Ato gyud ning ibantayan. Lain pa daghang nayawaan dire kay gagamit og contraceptive, pill, ayude, implant, di provera, kanang naitawag na to o kanang withdrawal, kondom. Ana, itong taga-taglaran, pag prayer na mo ning lutaw sa lingkuranan, pero dili habog. Okay, pwede ko ka magsakay-sakay, ito og habog pa kay lutaw man. Ang lutaw ning levitate, pag sprinkle na mo sa holy water ning tiad. Pag tiad niya, nakita man niyang tiyan, gisabligan na mo og holy water ang tiyan. Dihay mga kamot sa gagmayng bata, naglakra-lakra sa iyang tiyan. Ngano man to? Tungod sa ayode for 3 years. Pila ka kabata yang ipatay ito, no? Tungod sa ayude. Pila ka kabata imong ipatay tungod sa pills. Nakanang withdrawal bad. Ya mo magyud na do man jud na magtagbo ang similya sa di man jud na matawag nga abortion bad kay kanang wa man magtagbo. Gilarot man kuno. Mura galarot og kanang tagod. Yeah. Jeremias 1:5. Wala pa gani ikaw mapurma sulod sa tiyan sa imong inahan. Gipili ko na ikaw. Kanus aman ta na purma sa diyang nagtagbo ang similya sa imong papagmama unsa kay imo manggilarot di wa mapurma ang planos Ginoo giguba nimong planos Ginoo nakasata nganong sana siya kay ang binhi sa laki ug babae priceless mingon kag priceless walay kantidad niining kalibutana nga makapalit sa kinabuhi kana nga binhi sa kinabuhi gikan sa Dios sa ato pa gitawag na siya og kanang murag co-creator ka. Mo bitaw nga procreation ang purpose sa sex kanang pagigilawas, procreation o union. Manong sa ang masturbation tungod kay umin kag procreation kanang imong gana sa pagigilawas ang unang purpose union, makighiusa ka sa imong asawa.
Unya og magmasturbate ka, saan ka nakighiusa sa imong kamot? Unsa procreation aron musanay. Musanay day ng imong kamot, wa man kay matres. So giusik-usikan nimo ang infinite value sa kinabuhi nga gipiyal sa Ginoo mong sa. Mo na mga withdrawal sa na. No ana. Lain pa. Dunay upat ka sugo ang Ginoo alang sa pamilya. Number 1, mga asawa, sunda og tahura ang inyong bana kay mao kini ang angay inyong buhaton ingon nga mga Kristohanon. Pero daghang asawa under nila ilang bana. Mao na ning dominar sa pamilya ang asawa. Sige. Tingog ron ka buak ning termos ng imong simod buanga ka. Hilom ha. Once gani nga mo tingog nako, wa nay mo tingog aning baya, ako'y masunod kanang kasiya sa asawa, mao nay nagdagama og pultahan nga makasud ang yawa siyang pamilya, dili na kabubuton sa Ginoo. No? Ning dominar na ka. Wa kay katungod mo dominar kay dili ikaw haligis pamilya. Sato pa day okay ra daog-daogon mi sa bana brad. Paminawang ikaduha. Mga bana, higugmaa ang inyong asawa ug ayaw sila daog-daoga. So kanadi ang modominar nga asawa tunglo na ug ang usa ka irresponsable nga bana tunglo usab. Mao bitaw nga bantay ka sa Biblia, very symbolic, very symbolical. Gikuha ang babae gikan sa gusok sa lalaki. Mao nga dili kaangay mo overpower sa lalaki kay wa ka kuha gikan sa ug ikaw ba na di ka angay mo daog-daog sa imong asawa kay wa na kuha agikan sa imong tiil. Mao na angay to pamalandungan, patas ang dignidad sa babae ug lalaki. Pero in terms of authority, gitagaag authority ang mga amahan ibabaw sa iyang pamilya. Mao bitaw nga ang usa ka amahan nga di tigsimba, ang usa ka amahan nga dili magrosaryo, ang usa ka amahan nga wa magpakabana sa Kristohanong pagtulunan, sagad ang iyang mga anak layo sa Ginoo. Siya may nagtawag sa yawa nga makasud sa pamilya. Ayan na ha. Lain pa. Mga anak, pag masinugtanon kamo kanunay sa inyong mga ginikanan, kay mao kanay makapahimuot sa Dios. Pero daghang mga anak, ilang ginikanan mo'y musugo, mao na lang po'y musugot. Kay naa may mga bata nga mabasa ra ng kamot ug mukaon. Panington rag muhigop og sabaw kay grabe katapuan. Irresponsableng pagkaanak. Ana ra maglangi sa ginikanag na ay pangayoon. Pero why kinahanglanon? Wa kaila ginikanan. Musuko. Man kanang mga anak nga musuko ginikanan, pagbantay mo kay kamoy maginikanan, dubli gyud ang inyong maangkon lagi. Mo bitaw nga daghan ka jong mingon tinuod jong giingon ni mama sa una lagi brad nga mahinumdom ra ka na undoy og amahan na ka. Hinumdom sad kay tagaan mag-anak nga labaw pa niya. Tulo pa sad ka buok. Okay ron tag tuloy alimpo, tulo pa sad ka bata badlungon. Nga nangwintas na og kanang naay bukog kay konsumisyon ng bata. Sunod, mga ginikanan ayaw palaguta ang inyong anak kay tingali unyag mawad-an sila kadasig. Ane? Unsa may mga butang nga makapalagot sa mga anak. So, tungod kay dunay mga ginikanan nga wa mahatag ning upat ka butang. Number 1, kinahanglan ang ginikanan muhatag og affection sa iyang mga anak. Daghang ginikanan, why affection? Why pagbati sa ilang mga anak? Di kasabot sa pagbati sa bata. No? Wag yun mo bati nga na siya anak. No, na di ba naay mga inahan nga wa mo bati sa iyang mga anak? Tuman ra magpang lipstick ana na nawo nga hidhid na ibawog isang bana asweldos bana igo-igo ra patakapog pamalit anang para paputi pud na naingon na kag nilapwa ang awang. Puti kajog nawong unsa ning lagom magliog ngingog fluorescent nga napunder. Bata, kasipon-sipon, pero ag inahan, sinawag kuko, puwa ka jo, wait mura jo, og katambak. Pero wa jo mo bate sa panginahanglan sa bata. Why affection? Diba? Sunod, attention. Tagang mga ginikanan, wa kahatag og attention sa mga anak. Mabitaw kining ahong asawa, wa na ho papangaplaya sa DepEd, bisag gitawagan, cancel na, ayaw kasugot, nganuman. Kay nakita nako nga dili maayo trabahuan ang DepEd. Ngano?
dakog sweldo pero wa na kay panahon sa pamilya. Tiaw ma, imong trabaho dadon ni mosbay. No? Kikawat sa gobyerno ang oras sa pamilya tungod sa trabaho. Timana na to ha, nanarbaho ta para sa pamilya. Ayaw himua ang imong trabaho nga mo'y makaguba sa imong pamilya. Atensyon ang gikinahanglan, labi na kay bata. Labi ng 1 to 5 years old na kinahanglan na special nga atensyon. Formative years na nila. Sunod, importante, appreciation. Na mga ginikanan, maadyo laman mo mutimaan og makasa isang anak. Nakasa karon la yaw-yaw taman-taman ikaw buang ka bugo kang dako la tanan nga litanya. Unsa karon nawa na to. Pagkasunod nakasa naman pod ag skanhi nga sa giugkat na pod gidugang sa bagong sa. Pero dali kay kakakita sa pero sa gamayng achievement wa ka ka-appreciate. Unsa giingon na maestra, doy dada imong mamagpapa in graduation kay ikaw may first honor sa Rome, nagaan kag medal. Wa ka mo adto. Kay nutuman kag panarbaho. Pag uli si imong anak, proud intong siya bisag way ginikanan ning saka sa stage. Bisag lingi niya wa iya yung mamagpapa, sige na lang ning sabot na lang ning uli nga ang imong bata nga giagwanta na lang ang wa kay way presensya. Pag uli pa proud inton kayong bata, mana ako'y medal kay ako'y first honor, imbes kay proud ka usa imong giingon, bugas untay imong gipangadyo buanga ka. Iasa man ang medal mapalit ba na og bugas. Kanang nga klasiha sa kinaiya, gagama jud ka og pultahan sa yawa nga musod sa imong bata. No? Why appreciation? Wa ka appreciate. Sunod, kining gitawag og acceptance. Daghang mga ginikanan, dili nila ma-accept ang weakness sa ilang anak. Tungod kay di sila kadawat nga ilang anak, bisag unsa og kaon kuno niwang gihapon. Ano samang kang vitamins na kanahon, niwang magagihapon. Ngano man ning atong mga silingan i-compare bitaw nimo? Mao na nga mga ginikanan ug sa mga dagag ulitaw nga gaplanong magminyo, ayaw gyud in tawo ninyo i-compare ang inyong anak sa laing tao. Nganong bulok man ka nga kaming imong papa ug mama bright man me, imong ate ug kuya bright pod saa man ka kaliwat, dako ra ba kag kaon? Di ba? Suwayero ninyo, suwaye. Di ba? Makabaton mog mga anak nga layo kayo ninyo unya maposes Lord. No? Daghan kay mga kaso dili na maihap na mo mga kaso oy nga kanang nayawaan tungod anang mga estayla. No mo nga ayaw mga ginikanan ayaw ninyo palaguta ang inyong mga anak kay tinganing mawad-an sila kadasig. Mao na nga importante affection, attention, appreciation og acceptance. Upat. Kung mao to lain naman mog tinan-awan undang nako eh. No? Muli na ta. Murag lain na jud. Bitaw, alas 12 na bitaw. Oh my